Aw, binog na yung sunod-sunod ko. Piti unta to. Koy, kanong nakabalita about kay Kuya William, Koy? Wala ra ba? Unsa di balita siya? Balita dito sa tuwang mga kasilinganan, si Kuya William bayot tong. Ah, binuang nga. Kato bayot. Tagan kay itong tato. Di ka mo tuo. Mao lagi na ni chismis, bayot lagi daw na si Kuya William. Di ko mutuo oy. Mamigaya yung mga sa to ah. Pila ni mo, o tanawa ni Dul Kanjo, tanaw na tong si buhaton na. Nah, bigyan na ron ba? Oy, Jo. Ikaw dyan ya. Si tirada ni mo, Jo. Wala lagi ya. Pwede mingawa. Ala, tanawa Jo. Tokara. Awa sa inyo na ko sinwa. Gigisan si Anjo. Unsan mo kada ya? Kalaw gawang bayot gid dito ano. Ingon bitaw ko si mo nga bayot gan si William lagi. Trato na to tay tugan to siyang papa. Tara. Ulay. Kalaw gawan in tawhana ay mangis man. Ay, bitaw, Jo. Oy, dugay naman ko nakakrush sa imo, good ba? Pag-isa ko, isa na po. Gagra daya na unsan man Isa tawo. na, malas na, good. Uy, pagka ramang ko. Ano daya makasauna? Last na lagi. Uy, diba? Lagi ya. Uy. Ay. Paps na rin mo? Oh, pabongbuang dayon. Pabongbuang, wala ang good. Gikisan si Anjo kita mi. Isa ulay. Isa ko na. Ito ko siyang papa tara. Uy, tara. Uy. Ngis man. Ano kutugaan ba? Nahan. Hapit na biya sa inyo ha. Ang gani. Nah, piti din ka sa mong papa. Uy, Pablo, di ko. Maloy, mabayaw ko niyo itugaan, be. Uy, tripanta ni. Sige, anin na lang. Di ka na mo itugan. Huwag mo ming sayawan. Tinuod na. Bitaw. Sige. Kaplas na ito. Ito masayaw na ko, be. Patay ko, yung sabi siyawon. Katong sa TikTok gani, katong sa TikTok ba tong alala bala, sige shake. Sige na, suko na. Patay di karon. Tarong nga gyud. Bali. Sus, ginoo ko. Luugda ka mo mabayot, oy. Tarong nga kiyay dia ba? Tarungon na ko. Ginoo ko, marakag batod na putang ikog. Talikod ba, kiluod kay katanawon. Sus, muka, ani, oy. Ginoo ko ni mo. William, undangin ang dagi, kiluod kay katanawon, kasukaon ko. Bili na ko ninyo itugan. Oh, di na lagi, alin na dali. Ay, salamat ka sa inyo, ha. Pwede na ko mauli. Oh, pwede na. Pwede na tamulay sa inyo, ha. Dre. Ayo, Kol. Unsa man saba dia? Kol, imong anak. Bayot ng kiss og lalaki. Unsa? Unsa nakatirood William? Wala mo good pa. Antik pa mo nila, ha. Tuo ay tuwa ni kay kita kay ako sa kong duha ka mata, gikisa niya si Anjo. Tanawang tingog o hiringi ang tingog Kol. Wala mo good. Tawa. Yati kang William ka. Kabalo ba kang way bayot sa tong pamilya? Karon, naana. Bantay ka ron sa kuwa sa kadriya. Kakilaw ka ron sa kuwa. Kaniha, lakaw na. Ana Kol. Yati man maay. Ikaw na ibala na Kol. Dali. Ang saman pa. Nganong nang kiss mga lalaki? Alangan pa, be. Nakisan man ako siya kay perti man niyang gwapuha. Sus, kaluod na lang gid mo bayot. Kabalo ba kang way bayot sa tong pamilya? Nah, tuwara ko yung kasap nagmayo siyang papa. Mo na tagam niya. Yati ka kinsa man nakaktura day. Si Anjo pa. Yati kung bata ka. Pati mo simbago na. Mali gipili ay. Correct na. Oh, tangin na. Bayot po ang papa. Way klaro ni pamilya nga. Tara, mangulit ta. Let's sing style. Uy, nak, gwapo. Kaya ito si Anjo na kay bet. Na ako to. Mau gani pa no. Gani ako yung nakauna sa iya ha. Mantag, makakiss mo siya no. Gata, gili mo pa. Uy.